abot na tagay no. Natas balay. Karon magbuak na tagbutong guys. Natoy among aminan diri kanina. Natoy among buakon. Ano naman to'y kuwan. Ano naman to siya inibanan. Maglamaw pa guys kay init kayo. Ay, kalami. Pila. Sayang kami tambal to. Terus murmura naman niya. Murmura na po. Ya. Sorry. Dili mo ganyan mo daghanon guys kay kamera mo duha mga on. Kamarang. Ligo ano na mo. Nabutangan like ayos daan guys. Kini jud padag ko adhi. Ayos daan. Na bugno di kayo ba? Resulta ba bugno di kayo? Sa gusto ko kanang naman. Pwede og kanang gahe-gahe guys. Inyo ni patindugon sa kutsara. Pero humok-humok gani pwede ka. Pero pa pinatindog ba para ang tungoy ra mo kan para mura gapon sa pangkuskus ang agi. Nah ini saja semua. Naik dong, kamu tuh. Kamu. Kamu sa inyo guys, ugwa mo kuan lingaw. Maginani sa mo guys. Malang kung doon rag butong ano. Amo kay mo biyahe pa mi guys. Libertad man mo amo biyahe pa mi mga tunga sa oras. Usa pa mi ka ano butong. Usa ka oras tunga sa oras mga kuan. Pas imong dagan da. Abot na mga 20 minutos. Kamera man doon nga guys kay nga amo si Kino to si Juliana eskwela man. Wa tala lingaw. So guys. Kuan ang god ang kuan na guys. Sabaw. So tara pabugnaw ba. Ya. Butangan lang ko dumay nani guys. So good. So na guys. Shout out ta sa atong mga followers, magtimpla ta. Ana ko ni tato guys. Skyflix baron unsa ba karon? Soda para nasa tay ma kuan ba. Imo na iana diri ah. Iyabo na nimo diri sa kuan kana. Ana. Tapos butangan na to og kini gatas. Kanang igo-igo lang sa kuan guys ko. Katamis. Di na buka siya daghan. Need ko asukar. Okay na lang gatas? Ah, sige. Ah, sige.
Ay, dahil na atong butong guys. Lamig ka sa ice ba? Kaya ya, nagbaso. Oy, mga untag butong guys. Excuse me. No, gani kana ice gani. Tapos sabawan na to guys. Marami isa ba na eh. Ay, mga untag butong. Hey guys, mga upat ko kabaso ni. Alright, thank you so much. Kaya ang atong mga followers basig naglaway na sila, na di pa sila kaulit sila kahit nasa mga abroad. Atong mga OFW dyan, shout out nyo guys. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Butong lang sa kalam. Pag ulit niyo sa inyo probinsya, mag-inani mo. Huwag na-miss na ninyo. Thank you so much. God bless you all.